A good life and a good health do not come with a remote control. You have to get up and do and change the channel yourself. So every day you do something for your health and fitness, you are building the best of you. Join us as we talk about health and as we connect with God, ourselves with prayer, only here on Let's Pray Pilipinas. Kapaglam, it's another beautiful morning nga gihatag sa Ginoo sa atong tanan, and we would like to welcome everyone nga naglantaw sa atong programa diri sa Hope Channel. Welcome sa inyong tanan, and we are inviting everyone to join in this interactive prayer program and be a part of this growing prayer community. Pinaagi sa pagtawag sa inyong mga prayer concerns, inyong mga prayer requests, mga praise reports sa atong hotline number 0916-557-4777. Makita ka na sa inyong mga screen, mga kapaglaom. So, save that number para sa inyong mga prayer concerns. And sa tanan nga naglantaw ka nato sa Facebook, welcome sa inyong tanan. And we are also inviting you to send in your prayer requests and praise reports sa comment section. Or you can join in the discussion. And you can also send in your private prayer requests sa atong private message. Good morning, mga kapaglaom. Sa atong mga kapaglaom nga nagatan-aw sa ilang puloy-anan karon o bisan asa sa kalibutan sa para sa Channel 17, and of course sa atong Hope Radio listeners, good morning kaninyong tanan. Thank you for being with us. And akong kauban karon si Ma'am Sharon. Good morning. Thank you for joining me here. Tuhod kay wala man si Ma'am Kaderma, no? So we miss Ma'am Kaderma. But thank you for waking up early in the morning para nga mag-uban ka nato this morning. Mga kapaglaom, it's another brand new day, and this morning we'll be talking about another health bits. So before we go further, ang atong quote of the day makita sa Testimonies for the Church, volume 5, page 443, nagaingon diri, Satan is the originator of disease. There is a divinely appointed connection between sin and disease. Sin and disease bear to each other the relationship of cause and effect. Now, mga kapaglaom, atong nahibal-an, usahay malimtan na nato, no? Dili na ito magpangutana sa itong kagulingon. Nga naman na amay mga kasakits and also mga sin, sala, nga miabot sa atong kinaboy. And for you, as a pastor, no? As a theologian, pastor, unsa imong ikasultian nga ang Satan daw, mong originator of disease. Na naapoy pipila ka mga tao, pag sila kaila kung kisa na ang Satan. I think mga Sharon. Mga kapaglaom, as nato na dunggan, no, nga ang yawa, si Satanas, ang kaaway. That's correct. That's the true and that's fact, mga kaigsunan nga. Siya yun ang sinugdan sa sala. And in the Bible, it really mentioned kung unsa yun ang effect sa sala. And kung unsa gyud ang naa sa kaaway, naa kang Satan, nga dili niya pwede tagu-taguon kay mao mo gini ang purpose. You know, the Bible in Genesis actually, ma'am, sa Genesis, because the book Genesis is from the word origin. Ang origin gyud sa tao is that we are created by God perfectly. And ingon diya, from first day, second day, third day, fourth day sa creation, fifth day, hangtod sa 7 day, mga kaigsuunan, ang Ginoo nag-mention, and it was good. So tanan yung gibuhat, actually it's maayo all for good. Yes. But you know, because Satan was here and gihulog sa dere, and naapil pod sa pagpakasala ang atong mga ginikanan, especially si Adan ug si Eva. That is the result of ang resulta sa sala. Naa sa Bible nga the result of sin, the wages of sin is death. Dili lang kamatayon actually. Sa wala pa'y kamatayon, naanay gitawag nga disease. Pag-antos. And disease is always part sa atong kinabuhi. Yes. Because we are living, nagkinabuhi, manggunta. You know, before we are living in a good health. But because of sin, and because of Satan, nasulod ang sala diri sa kalibutan, mao na nga naay sakit karon. And
ang sakit karon ma'am, dili gyud mapugngan. Matingala ka no, muabot lang siya. Naay mga klase-klase nga ngalan by category pag ito Sir Jay, no? Yeah. So, importante kaayo nga may balaan nato mga kapaglaom kung asa nagagikan ang sala, of course, ang kasakit. And then, kung usually ang disease, naay gyud pag end up sa kamatayon. So, importante nga, diri sa Let's Pray Pilipinas, atong hinungduman kung kinsang originator sa sala o kamatayon o sa kasakit o ato kini siyang iwalaon sa atong kinabuhi para nga dili na ta masakit o dili na kita mamatay-mata diri sa kalibutan apan maangko nato ang kinabuhi nga walay katapusan pagbalik sa Ginoo ihatag niya kanato. In sakto sa ma'am, Satan is the destroyer, remember na siya. So kung i-destroy niya, so mangita sa pamaagi unsa unya pag-destroy. I think siya Pastor na sa langit kabalo naman siya unsa iyang padulong future, so mangangin siya ba magbira po siya daghan ko gubanon, di ba? Angin-angin lang ang muna gani ang sakit ma'am, muna sa sa pamaagi no nga inya gamiton sa kaaway pod. Ang kaaway is very bright. He's the author of everything regarding sa dili maayo mga butang and apil na ning sala. But you know, the good news is mga kaigsunan, if Satan is the destroyer, God is always the restorer of everything. Yes. Mao na sa nga mga kaigsunan niya, bisan ay kamatayon, bisan na ay sakit, o bisan usang-usa nga klase sa sakit, kay present na magina kanon, especially sa mga hospital, ma'am. Mabisita ka sa sumala sa giingon mo, ang sakit, lahi mga klase. Goodbye category, lahi-lahi. Yeah, and that is part of the reality of life, ang sakit. Naagi na sa ato ang kinabuhi. And that is part of the world. Mao na ganyan mga kaigsunan, our topic and episode every Wednesday, it's all about health. Para at least mabawaan nato unsaon pag yes, every Monday, mahimong free. Health. Yes. Every Monday, yes. Mag-iskut kita og health tool. Kaya usay malimta na nato, no? Unsaon pag kinabuhi nga himsog, mga kapaglaom. But before ta magpadayon sa atong discussion, naatay daghan nga mga prayer requests nga gipadala diri sa atong programa o ato kining pagabasahon para ato kining dunganon pag-ampo. Sa ako kining unahon, no? From Fernandez Sabico, good morning kapaglaom. I'm a Seventh-day Adventist too, kasalukuyan dito sa bansang Kuwait, OFW, at nais ko po ipasama sa Let's Pray Pilipinas ang anak ng aking pinsan dyan sa Valencia, Bukidnon, kasalukuyan nakakonfined sa Lavenia Medical Clinic sa kanyang sakit na meningitis. Lalaki po siya at nagbibinata pa lang siya. Okay, so ang ngalan sa pasyente si Quinn Bryant Bio. And another one, gipadala kini sa Facebook from Mervon Cardenas Ruiz. Good morning. Humihingi po ako ng prayer over niyo para sa nanay ko at anak ko na si Teresetta Cardenia. Siya po ay may high blood at may sakit sa puso. Sana po pagalingin niyo po, niya po siya ni Papa Jesus. Ganun din ang aking anak. Lagi may asthma, hirap siya, palaging huminga pag sinusumpong. And one more from Texter 5686. Please pray for us. Amalia Lumasag, Jeneth Alterado, LL Alterado, and Veb Hermoros for our final handwritten exam. Thanks and God bless us all. Thank you so much. And natay sumpay mga kapaglaom sa itong mga nagpadala sa ilang prayer request. Especially kang 376, good morning. Please pray for my son, 5 months old, si baby Renz. Brenz, pray na kung makaya niya tanan niya operation. Colostomy case, if mag 1 year na siya operahan na pray. Pud ang mga doctors and nurses. Salamat sa tanan. From Mamukod and Carlos family. And of course, we have from 957, good AM, palihog pray sa akong bayaw, nga si Iday Julie, nga nakaroon sa Tacloban, sa iyang sakit na bukol sa iyang kidney, from Tulibaw, Kapuukan, Leyte. And of course, mga kapaglaom, no, before nato ampuan ni, together with Mom Sharon, natay caller on the line, good morning and welcome sa Let's Pray Pilipinas. Hello! Hello, Mayong Buntag. Mayong Buntag, sir. Mayong Buntag, kinsa ni palihog? Si Dante Duron. Si Dante? Duron. Durol. Duron. Duron. Okay, Sir Dante, asa ka nagtawag karon, Sir Dante? Niya sa tabihan ng Turala. Naaka sa on sa sir? Naa sa tabihan. Barangay tabihan ng Turala. Cotabato. Sa Cotabato. So, regard sa mga taga Cotabato, especially sa mga Ilonggo, nga, mga otod na ton. Yes, sa itong prayer request this morning, Sir Dante. Naipa-pray akong
balae. Mhm. Na rosa. Okay, imo balae imong ipaampo. Nasa ano, lalapat po ba to? No, naon sa sir? Lalapat. Nawala sa pagtuo. Nati ang akong balae. Okay, so imong balae na wala sa pagtuo? Dili-dili ka na nakatay pan sakit na luya kayo ang lawas. Ay, sakit. Luya ang lawas. Okay. Apple po na ako. Ako, lawas po nga. Anak ko guboron. Okay, apple po siya mga ampo nga. No, tinuod na siya kay uso karon ang ubog sipon. Okay. Wow. Okay, kaya, sir. Kaya po lang nananaw ka rin sa Hope Channel. Kaka nananaw din sa Sibuya, labarang tuwala. Mayo, gina-insakto gina. Mayo, gina nga viewers. Thank you for your concern. Yeah. Okay, so stay on the line, Sir Dante. And si Ma'am Sharon, mo pray sa imo ha. Mm-hmm. Ma'am, ikaw na pray sa kay Sir Dante and then the rest atong mga prayer requests. Okay, so mga kapaglaom, join us again as we offer a prayer to God. Our Father in Heaven, we are praising you because you have added another day to our lives and we are here again asking for your help. We would like to ask you to be with Sir Dante. He's not feeling well, so we pray their Father that you will also touch his body and give him good health and also iyang balaing luya ang lawas. We don't know exactly kung unsa ang sakit nga niabot kaniya, but we know their Father that you see this and you know the condition. So we pray their Father that you open this opportunity that they will experience complete healing from you. We also would like to ask you to be with Quinn Bryant Bayao, admitted at La Venia Hospital. We pray, their Father, that you continue to help Quinn Bryant. Nga naa siya sakit meningitis. We ask, their Father, that you help the doctors, the medical team, and the medication that he's receiving, that he will have fast recovery and he will be allowed to go home soon to be with his family. We also would like to ask you to be sa nanay and anak ni Urkapaglaw Mervon Cardenas, yang nga si Teresita Cardenas, na siya'y high blood o heart problem, and also yang anak nga na ay asthma always. We ask their Father that once again, just like in the past, you have heal the sick, and this is your ministry here on earth. We ask you that you intervene right now and give them good health, that they will experience healing and they will be rejoicing because you have answered our prayers. We also would like to ask you, their Father, to be with these names, Amalia Lumasag, Jeanette Altirado, LL Altirado, and Veb Hormoros. They will have their final handwritten exam. So we ask for wisdom and knowledge from you that they will be able to do the exam, their Father, with positive results, and all of us will be praising your name because we can always count on you and we can always receive the things that we ask for from you in accordance to thy will. So thank you so much for hearing and answering our prayer. In Jesus' name we pray. Sa pagpadayon Ginoong Dios, ang usa ka bata nga 5 months old, si Baby Brands, concerned sa iyang inahan Ginoo nga sa pag-abot niya 1 year old siya pag-operahan. Dili sa yun Ginoo sa inanang edad nga maka-experience sa operasyon. Ginoong Dios, iyang pag-ampo gikan sa Carlos family o sa Mamukod family nga ikaw Ginoong Dios magapanalangin sa mga plano, especially sa doctors o sa mga nurses. And daghan pa mga kabataan nga naisama niya ini, nga sila usab pag-operahan. Ginoong Dios, ikaw ang kaayuhan, ikaw ang naghahatag o kalig-on, especially sa mga bata pa ang edad o sa mga naay mga sakit nga sama ni ini. Ako usab Ginoong Ginapo si Iday Julie, nga iya ang concern Ginoong Dios, naasay bukol sa kidney ang taga Tacloban nga concern nga nagpadala ni ini. Salamat kay ikaw naghatag kaniya og kalig-on og kadasig alang sa pag-share sa iyang burden. Among iampo Ginoong Dios nga ikaw magagamit sa mga butang nga makahatag og kalampusan, kaayuhan, usab kanunay sa imong mga katawhan. Salamat kay ikaw ang among Dios nga nasayod sa kasing-kasing namo.
ug manghuna-una. Ug salamat Ginoo sa mga katawan nga nagatan-aw karon nga taliwala sa mga pagsulay. Ni barog ang matag usa tungod kay ikaw na adiha. Ikaw wala na limot sa imong pinalanggas kinabuhi, especially sa imong mga pinalanggang mga anak. Ginoo Dios, salamat kay ikaw ang amahan tinubdan sa kaayuhan ug kalampusan. Nagatubag sa among mga pag-ampo sa tanang panahon. Nagpasaylo ka namo ug nagdawat ka namo. Kinahanglan natugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Once again mga kapaglaom, thank you for joining us sa atong programa ang Let's Pray Pilipinas, and ang kung naamay mga concern, especially mga prayer concerns, padala ka na niyo dili sa atong programa. And daghan kita mga prayer warriors mga kapaglaom, no, dili lang kami dili sa Hope Channel ang mga dungan ug ampo para sa inyong mga prayer requests, apan aduna kita yung mga prayer warriors from different parts of Mindanao, Cagayan, and of course, also from different parts of the world who will be joining us and praying together. Tungod kay there is always power in prayer. So keep on sending your prayer requests atong hotline number and of course, a Facebook page para nga ato kining ampuan, and we will together receive the blessings from God. So, makapaglaom, ato itong balikan ang atong quote of the day, yeah, atong gibasa kanina. Regarding Satan sa, is the originator of disease. Right. For you, Sir Jay, how are you feeling today? Do you feel a little bit of illness? Especially summer, manggod ka ron. Tinood yun na sa mga kaigsunan. No, actually, I am not focusing on the kanang mga ginabati o sahay, yes, pero dilikin mo malikayan. Mm. Naisipon, ubo, may ubo, may kasakit, hilanat, ng sakit sa lawas. Yeah, I praise God kay wala ko ka-experience nga kanang madala sa hospital since nga wala gyud ko hinumdom. Muna panalangin nga nadawat nako. Yes. But naay mga moment ma'am, especially karon nga natay buhat nga krusada, and then sunod kay mga activities. Bisan unsa nimo kalig-on mga kaigsoonan, naay time mo give up imong lawas. But you know, that is part of it. Diya pud masulayan. Na even ang Biblia nagpamatuod mga kaisunan, if we have the Bible right now, i-open na to ang Deuteronomy chapter 30 verse 19 kay maumuli siya ang naagyo sa Bible nga pahimangno sa Ginoo, not just only sin and diseases, nasa gi ingon diri, I call heaven and earth to record this day against you that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life that both thou and thy seed may live. Mga kaigsunan, it's always part of our choice. Kasi nga, bisan na yung mga sakit, natay mga kalisdanan, gusto sa Dios nga pilion ang kinabuhi. Di sa ganahan nga, naay kamatayon actually. But part of it nga naay kamatayon, if we have God always in our life, we have the best choice. Nagitay. Yes. Nindot nga pagpili. Especially, naay mga research nga, illness or diseases usually comes sa atong panghuna-huna. No, kanabitong, pagmatani mo sa buntag, kapoy mangkoy, di kumiskwila, or kapoy mangkoy, di kumiskwila. Actually, wala kay sakit, pero yung huna-huna, gikapoy. So, 90% daw, according to research. So, importante kaayo, kung naaman tayo pagsalik sa Ginoo, of course, we will have positive thoughts about sa atong mga gipanghuna-huna, mga kapaglaom. So importante kaayo nga ato gyud ipunting ang atong panghunahuna diya sa Ginoo, because He is the originator of all good things nga atong pangayon ug madawat sa atong kinabuhi. So importante kaayo nga magpapilin ang Ginoo sa atong kinabuhi para nga bisan man lang kita naay sakit, apan maangko nato ang peace, no, tungod kay nahibaluta nga someday God will heal us and He will give us eternal life nga dili na madunot o mamatay. Insakto naman. Mauna sa nga karon nga adlaw mga kaigsunan, God wants us to maintain our good health. And God wants us to be happy. But at least if there is disease or insaon sa mga anana, may tambal kita mga kaigsunan. More on that sa itong discussion, naatay mga idugang mga prayer requests, ma'am. Naatari from 595, na ingon siya, please pray for my sister, Jessie Bakumo. She is confined in medical center, suffering from cervical cancer, and now advice for chemo. So, maumagin na siya dapat advice yun, no? And kasagaran inani. So, we will pray for it. And of course, nagpadayon ang ato ang care group nga krusada diya sa Bulwa Seventh-day Adventist Church. And so far, ikalima ng gabi, Imam.
sa ato ang krusada diya sa Bulwa Zone 8 dito gyud sa Seaside, yes, sa layo-layo nga part. Mm-hmm. And we will pray for it especially sa mga nagapaminaw every day, and of course natay mga kaigsuunan diya pud sa Rainbow Association, especially lang Brother Edgar Tipdas, Brother Albert Buhangang, Brother Ben Luminda, si Pastor Livy Baybay nga naa sila karon naga crusade pod dito sa may Kauswagan. So we will pray, or dito sa Bunbun, we will pray for them. Yes, okay. So ako idugang mga prayer request from texter 7296. Good morning, Kapaglaom. Ako ipaampo akong bana nga si Bernabe Lalisan nga maayo siya sa iyang gibati nga magsakit iyang dughan. And another one from texter 9326. Good morning. Ako ipapray ako anak nga na-admit tungod sa pneumonia. Sandy Bilandres iyang ngalan. And another one, si Joy Laplana from Ipal, Sambuanga, Sibugay. Nagpa-check up siya og adunay and several na Bothian cysts og mayuma yang ovary og sige siya og bleeding. So we will pray for you. And also na estudyante diri nga nagpaampo appeal si Abel Ocampo Duran, please pray for my studies in North Luzon Adventist College and LAC Masigarty. Okay. Thank so you. Ato kining iampo sa so, mga kapaglaom. Join us right now. We will pray together sa atong mga gipang mention diri sa atong programa. Okay, mag-una ta ampo ta, magdukot sa atong ulo. O Dios, nga labing gamanan. Salamat nga kanunay kami makatawag kanimo any time of the day. Walay pili nga oras o panahon or adlaw. Niining takna Ginoo si Kapaglaom JC Bakumo na asay gibati nga cervical cancer og advice sa doctor nga ikay mo sa Ginoo Dios. Naay mga resulta sa chemo in which medical term maka-explain ni ana. And of course, wala mi gatuo personally, I don't believe nga naay mga cancers or any stages. Kay kung ikaw naa kanamo Ginoo Dios, walay imposible kanimo. Naay mga panahon nga luya kami apan. Salamat nga ikaw nagpalig-on kanamo. Ibutang paliog sa among una-una, especially sa among pinalangga nga igsuon si JC Bakumo nga taliwala nining sakit naay kalampusan kanimo, og taliwala sa mga pagsulay naay kaayuhan Ginoo Dios. And of course among iampo ang krusada diha sa Chrysolite og sa Malakay nga care group sa Bulwa kauban usab dito sa Bunbun nga naay krusada ang mga pinalangga nimong mga anak, imong gigamit alang mahimong panalangin ang mensahe mudulot og mosulod sa kasing-kasing sa mga katawhan, especially sa katapusang mga adlaw. Ginoo Dios, gikapoy na kami sa pagpuyo nining kalibutan. Samtang kami nagapuyo, tabangin taon kami nga magmalig-on sa tanang panahon nga bisan naay kaaway og naay mga balatian. Ikaw ang among kasaligan. Salamat sa pagdungog sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Our Father in Heaven, nagapadayon kami among ipadangat nino ang isa kasitsyante si Abel Ocampo Duran. Nagpaampo siya sa iyang studies sa North Luzon Adventist College. Hinautin to Ginoo that you will give him understanding and knowledge and wisdom that comes from you aron nga makasabot siya sa iyang leksyon. O mahimo niya ang mga paggamit sa iyang natunan sa eskwilahan sa umalabot niya nga pagtrabaho. We also would like to ask you to be with Bernabe Lalisan nga naa siya gibati, magsakit iyang dughan. Ikaw ra gyud Ginoo ang makahatag og kumpleto nga kaayuhan sa among gi-mention nga si Bernabe Lalisan. So among giampo Ginoo nga tabangan nimo siya karon aron nga maangpo niya ang hingpit nga kaayuhan sa iyang panglawas ug mawala na ang iyang gibati nga sakit sa iyang dughan. And among pong ipaampo si Sandy Bilandres na admit tungod sa pneumonia. Daghan kaayo Ginoo karon ang nagsakit og isa ni ini si Sandy. So among iampo Ginoo nga hikapon niya ang iyang lawas aron nga maangpo niya ang kaayuhan usab og makagawas na siya sa ospital og mahimo na siya nga mag kinabuhi Ginoo nga walay gibati og ma-enjoy niya ang iyang time diri sa kalibutan. Amo sad ipaampo si Joy Laplana, nagpa-check up siya Ginoo og naa siya cyst og mayuma og nag-bleed po siya Ginoo. So among iampo nga katong babae nga naghikap lang sa imong sa imong sanina og naayo og pinaagi sa imong tabang, naayo ang katong babae sama sa usab their father like this. So we pray nga imong tagaan og kaayuhan og miracle si
Joy laplana aron nga mabati niya ang hingpit usab nga wala sa bleeding o nga mawala na ang sisayang ovary. So, tanan Ginoo nga among gimension, among hinaot Ginoo nga imong tabangan sila o nga pasayloon nimo sila sa ilang mga sala aron nga maangkon nila ang blessings o answers sa ilang mga prayer requests nga gipangayo. Diha kanimo salamat sa pagtubag sa tanan nimong mga pag-ampo and also for giving us this time to call upon your name. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Thank you, kaayo, no? So, especially sa mga gusto mo tawag, gusto mo text, anytime open ang atong linya. O sa atong mga kapaglaom nga nagpaminaw sa radio station na to, sa Hope Radio Philippines, thank you so much for being with us as always. And of course, mga kapaglaom, no, atong tanawon ang balaang kasulatan diri sa Proverbs chapter 18, verse 21. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit, therefore, mga kaigsoonan. So, ang kinabuhi o ang kamatayon, it's always part of it. But, you know, atong huna-unaon nga, if we cling to have God as the source of life, ingon sa day, I have come to give them life and have it more abundantly every day. So, atong i-cheres ang panalangin sa Ginoo. Yes, mga kapaglaom, og how to be free from sin and disease, diha lang kana mga kapaglaom, sa pag-angkon sa atong Ginoo nga mao ang Hesukristo, no? So we should have God in our life so we will be free from sin and disease. And we may live here shortly or magdugay man kita paginabuhi din sa kalibutan, apan someday God will take us home and we will be together with Him nga wala na'y kasakit, wala na'y kamatayon o kaguol. So makapaglaom na ako ibilin kaninyo again this Monday morning ang sikreto sa pag-angkon sa usa ka himsog nga panglawas alang sa atong hunahuna o sa atong lawas daily ang pagkaguol alang sa mga nangagi ato kanang kalimtan mga kapaglaom dili ang pagkabalaka alang sa umalabot o dili ang pagpaabot sa mga kasamok o problema apan sa pagpuyo sa karon nga panahon nga manggialamon o matinuoron inubanan sa tabang o mando sa atong buhi nga Ginoo. That's right. Salamat kaayo, Ma'am Sharon. Usab salamat sa itong mga viewers, especially sa itong managers, Sir Jan Sir Kalibod, sa Aranas Kabuntagon. Thank you so much sa programa nato tanan. Pero maminti, so mga kapaglaom, sa tanang nagatanaw sa ilang puloyanan, sa hospital, uban sa prisuan, o bisan asa man kamu, atong hinumduman, nga gusto sa Dios na atay determinasyon sa pag-angkon sa himsog nga panlawas. O gusto sa Dios nga siya ang ato rason nga kita nagkinabuhi kanunay. So wala na tayo igo nga panahon, ato iampo na lang ang mga activities tanan nato especially today and looking forward to visit Leyte dito for 2 weeks and Siargao also. Please pray for me and the rest sa mga kauban ako nga nag-sponsors, especially mga missionaries o tanang mga taga Marawi sa MSU. So thank you so much for being with us. Salamat kayo sa mga televiewers o sa atong mga radio listeners nga nagatanaw o uban-uban kita sa atong programa dini lang sa Let's Pray Pilipinas where you don't have to pray alone. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.